pag mabisita na siya pirmi, always na lang may mag-cooking. Cooking show na lang. Oh, make kami glatik. Unya na video pagkuhan ka ng Sabi. Hindi mo kapila. Latik-latik pa, no? Latik-latik na. Sumali mong latik sa biko. Sige na lang naman yung cooking show, ani. Pasinta naman guys, kuhaan mag mga passenger princess. ang video doon naman yung duha, loto, kaon. Kawa man, mga passenger princess man. Don't know how to drive. Tapos dire mong baby nga cute, oh. Friend na daw na sila ni Ili, friend. Baka po ni nato isa. Kaya itong trabaho ani kaon ra, kung sugayan si Dailin. Ako si Ili, di po dangan, ulit ang mga pangag. Pagchicharon. Iri mabuang. Murag daghan atong Daghan mo malagkit ba? Unsa na ni? pwede ba na imong kaunon dai? Kanakaon na kanon. Yalami ano kay sticky rice man siya no. Sticky na siya. Ami kay siya malagkit. Ay, Dala na ni tamis Dailin. man di ay. Biko. Gibutang na dito sweet rice na pero di man ko ani. Di ba? Tila ba? Siya malagkit man dai, malagkit. Mo palit ka otro. Ay, atulatik mo damay day. Gani. No. Murag kulang. Ay, ato daghanon og kuan rice, mahal gamay lang kayo siguro. Kuan. Uy, pagdala gud ani kuan kay hindi ba mabaho-bahaw. Yan, tama pa na daghan pa ng latik. Daghan pa mapalit dai. Tigo-igo pa na eh. Daghan ang biko ba? Wala pa nagsalin si Pana, biko-biko na ang duha, bro. Paingon pa mi, nalit pa mi ang slagalag ba. Ay, wa mi mabuhat ani ni Dailin ang mga passenger princess. Kaon lang sa ang yung atubangon niya video, dali lang mi pirmi sa balay. Si bilag kaon. Kaon ni ani TikTok nga. Kinsa na maputong di dai. Di na ko kinsa na bagi dala tong buwang bata. Ay murag tama na ni dai. Sige daw be, sige sa. Lami man na ikanon dai. Uy, unsa man dai? Dali lang. Uy, di pa na day. Uy, Itong gamit dai. kamay lang. Eh basi tabaang na dai. Uy, lami nang dukot-dukot dai. Oh, kanon? Ukan unin mo. Pero kini bunga na to gamay. Nawa mga ulit o bungagi po, pagdagang biko. Kaya mata-mata ang rin, no? Yung tamis to day ang latik na kuan. Tamis. Raw. Kaya basi nga ako bagi gamay lang ng asukar. Murag hilaw ang bugas dai. Agay! Dili oy takaro mo ka luto kayo oh. Hilaw-hilaw daw guys. Oh, tanawa kamo judge. Lami kayo. Luto oy. Nung tanong baba nimo na siguro kay chicharon sa mong baba. Nawa oh, napun mong kinakusgang chicharon. Napagod. Napagod wala na mao, di po talungan ni Eli, si Eli balag pagod. Kaon jud siya. Asa naman to? Oh, nagduding na pud sa kuan, ang silingan. Mabuang di ko kay ili uy. Oh, tama ra day eh. Okay ra dai. Dili na ginabutan man kanon kay murag Di kuan na kay. na. Di na pwede. Murag gud sa gumot dai og kuan pud og kanang nakatila na puto maya. Uy, Ibutan na lami na ang tagkuan kanang may pandan. Ay marumot no. Pero humot man siya Mahumot kay ko. Leia. Sa luy mo. Ibutan na mo ang kuan lemon. Ang problema di aslong. Di na. Ibutan na mo gamay ng lemon guys ba. Maayo gani di na ako natama na kung di padayon pa. Hindi pa na bigat la ah. Mura jud tani unsa man eh biko sinigang. Ito pa yung tapuya mo ng half at whole na kuan. Oh, may gani wala mo Ano gihulot ba kuan may bani may gani ko stop. Aslong na. Mura na sinigang. Lami na may pamainit. Kana imo na lang natan unday lami ba na siya kaunon. Kan mura ra pud. Neod to biya ka ikaw na nang isa. Uy, lami ka dai. Di nagkay tinggal galit mo sa imo nung gahit man nga patang mo ka. Nano, kato akong nakaon na dahil na to. Kan siguro kan ang dukot. Nay dukot. Nagbutang man ko gawa naon. Nadra. Dahil. Lami dai. Mo na is. Lami sa doy, bro sa garang di magta na pa no. Mo na yan kaon na dukot. Gikuan. Isabaw. Ay nagbinugo, nakalimot ko. Di man ay tubig ang atong sabaw ha. Gata na, di ba tamis siya? Lami. Kay gata man atong sabaw ana. Data man din sabaw ani guys mo din ko nagbinugo sa nang nakalimot. Lami ka doy. Kami ko siya dai plat na to usahay unya sa Ah, kan. ah. Sa Sa mong biko day. Thank you, Chef Cook. Chef Cook, ani. Bro, ako may masamot butirik, ani. Kaya isa sexy, may kaayo. Pero ako isa mo kababoy, ani. Unsa ba kamera sa ako sa balay, di man kung paon kaayo. Dahil, oy, huwag na akay kauban mo kaon. Kaya maulit-ulit mo ka ba? No? Permit silingan ta dai. Na, wag na. Mura na lang tayo si Majimbo. Majimbo payat na. Apoy Majimbo tambok. Perfect kayo. Uy, di mo ko akong alam. Biko for the mga mother. Kumot. Sige lang. Siya ako na ni Kandoy Maray Nindok, di ba? Kumot-kumot gamay. Lomba ba? Naunsa naman eh. Wala, nagkatawa po ng isa. Nagkaunog cake. Ang isa nag-construction sa cake. Naunsa naman mo ay. Nangapi mi sa among biko. Oo, napon mi mga pihay oh. Igora na siya dula sa kape. Ay, Putaw. may na kayo. Oh, matching kape. Kape na kopi ko. Oh. Gwapa kayo biko, lamit kayo siya dili bigli. Ataw ko, tas inday ko tao. Ay, nangaon. What's happy birthday? Mami? Oreo?
Happy birthday ni Talia, guys. Wala na dahil, kalisod pa magsindi. Oh. Ibuyot lang. Si Talia, wanis Talia. Nahinoktok na naman. Naay utang dito sa pikas pan. Ano ba? Hello, kitiak. Kitiak. Watch out! Nandiyan Talia. Ah, si dito. Ang sarap na siya. Ay, kanina. Ayaw. Ano si kitiak mo? Kiak. Na. Lon, makambak na, muna na nagpuan kang laro. Wow, teddy bear! Baby bear. Ah! Yeah, teacher, it's Matias' turn. Si Kiel. Mana na lang kapan. Oh. Ah! Ay, si Talia. Iyang mga kuya. Ah! Stop! Nadulas lahat ng airplane. Hoy! Don't jump her. Pick which one? Which one? Teacher, Dad, will I help her? Okay, which one? The other thing, don't jump her. Which one? Tawa na sila. Nagindin sila card. Hindi pa pick si Talia. Come on, what's that? Mag-shout, this is bigat lang. Oh! Naughty time! Airplane, no? Siya mag-airplane sa Talia. Oh, it's not mine. Oh, piggyback ride time. Come on. Piggyback ride time. No, come on. Okay. Slowly ha, be careful. Let it knock. Okay, I'll be there. Bigat. Run! That's funny. Lo, saan na ilang buhat dia, oo. Destiny, Ellie. Oh, nag-kiss pa! Umang ko. Kiss pa rin yun. Kiss pa. Isang balito, may hilig mo. Wala, nag-kiss Reasons that you gotta They say love me unconditional. Reasons that you gotta They say love me unconditional. Thank you for watching. Gunta magkita-kita pa kita sa sunod na higayon. God bless everyone.